Bakanting yuta sa Paknaan, Mandawi nga gitinguhang himuong temporary evacuation area sa bahaunon kaayo nga lugar gisugdan na pagtrabaho. Mga mulupyo nga planong i-relocate ng hinaot nga mahitabo kini kay peligro ang ilang sitwasyon. Ano ang report ni Nico Sereno? Gisugdan na pagtrabaho sa mga personnel sa syudad ang parte sa bakanting yuta sa barangay Paknaan. Ang maong dapit na kontrobersyal karong bag-o kay may mga party niini nga giklaim sa gingong mga tag-iya. Apan gibarugan sa syudad nga gipanag-iya kini sa kagamhanan o gani plano ng himuon nga temporary evacuation site. Human napadad-an og heavy equipment, unang plano nga trabahoon ang agianan sa tubig kay kun kusog ang uwan musuyla ang sapa. Misusi kaganiha ang personnel sa DGS kung nasugda na ba ang pagtrabaho. Karon nila gipasugdan ang kaning kuan. Muna nakangari ko kay giingon man sila sa opisina nga babagan kuno ang mga bakho. Pagpasod, gipangyuan kuno sila gani nagpermit pero nakasud naman sila. Kining parte sa Zone Ahos, Sitio Pagatpatan, usa sa grabeng maapektuhan kung kusog kaayo ang uwan. Sa maong dapit wala na matiwas ang riprap project sa sapa, maong yano ra kaayong musud ang tubig kung taas ang level niini. Gidawat sa mga mulupyo ang plano nga temporaryo silang i-relocate sa bakanting yuta aron makalikay sa peligro. Kaya itong itindugan, asam ni kutob? Gini na si Roy. Mga hawak, anak. Anak. Ani kilawom. Dito dihag din sa tulay may kuan kaayo. Oo. Kani mapalit guna na ka ng tubigan. Okay ra kay layo naman mi sa sapa. Kaysa ugdiri. Aw, kuan peligro jud among kuan ug mo dakwan tubig. Gipakita kanamo ni Noy Dario ang dako kaayong troso nga napadpad sa ilang lugar muduha ka buwan ang nakalabay atol sa pag-awas sa Butuanon River. Gibana-banang 30 katiil ang gitas-on ug tonelada ang gibugaton. Maayo na lang kuno nga sa pagkaanod sa troso, walay naigo ug walay balay sab nga naguba. Uwan nagbaya kani nagluluto nagdaan na. Kani kahoy. Oh, dito nagtuwa nang sa pagkan kuya ka ng balaya. Yan alam di ko man to. Pagkuan ihunog kalit hindi ko magamay ni ana gamay. Oo. Yeah. Pasalamat biwa jud mo lang hardo loto pa niya. Horse balik tanan dito. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.